Mga kabaro, gisugo og lansang sa akong asawa. Karon ang mahitabo mga kabaro, mangita ta diri hardware. Mga ata makapait og lansang nga numero 1. Mangita ta mga kabaro ha. Mga sang numero 1 nga lansang. Nasa yung lansang maligya? Wala lansang? Ata pwede yung kapitog lansang ya. Asa banda? Salamat ya. Dalagan? Pag-uman ako diri sa mupalit og lansang mga kabaro no. Nagbalik lang ko ni palit og lansang mga kabaro. Pag-uman ako diri maglimpyo ko kauban akong asawa mga kabaro no dito sa iyahang balay. Asa may hardware diri? Hardware. Dalagan hardware, asa na ka? Dalagan. Shout out no, shout out sa Dalagan hardware. Dalagan hardware, asa ka? Kuya, mangutana ko kuya. Asa ang Dalagan hardware? Open sila karon? Sige. Salamat kuya. Magpangutana ta mga kabaro. Kamunta ka balog. Asa ang hardware diri asa Panabo? Dalagan hardware, asa ka? Woo! Dalagan, asa ka? Te. Asan Dalagan hardware? Dalagan hardware? Oh. Pero asang hardware diri nga dool? Mana? Okay. Hardware manadara. Salamat ah. Nay! Aha. Oops. Yuhuu! Yun oh. Aha. Salamat ya. Mutana ta no? Yeah. Asa ang Dalagan hardware ya? Kini. Mo ni. Nasa lansang yan no? Sige. Kamera na ko. Oh, kamera ni ya. Oh, sige, pusing ya. Tapang. Sige, tapat mo yan, pusing daw, ingon si sir. Oh, senior citizen. Oh, video ya, vlog. Sa YouTube. Oy, yeah. Di mayungod to. Namay kuan. Namay ka ng numero 1 nga lansang. Pulita ka pangayo og media. Og tagpila ang media? Ha? 38 ang media. Sige te media ko ate. Mga kabaro no, unsa kay ni nga street diri ya? Unsa ni nga street? Quezon to dito, ang diri okay ya, salamat kay ya. Yeah.
O uno. Unsa ka dako ang uno? Ah, sige, kana. Ah, sige, bayaran no. Lita eh. Bike, nawala kong bike yun, no? Samtang kapaabot, ano? Ah, sikat din diri nga hardware kay daghang taas og pila. Mga kabaro, no, gikan ko nag-vlog sa mismo nga syudad sa Panabo City. Karon na natabo. Ayun duman ako gisugo daw lansang ni Mrs. Mo ni nga gapitan ako ni nga hardware mga kabaro. Ini hardware nga dalagan. Sa karon no nipila ko para sa bayad ani numero 1 nga lansang. Social distancing mga kabaro, no? Nagtindog ta karon no sa social distancing. Yan. Ah, dara dito ring mara sa nila. Wala amo mga lansang. Lansa. Uy, lansa. Mama, yung buntag, ma'am. Oops. Oy, salamat, mama. Oy, salamat po kayo, ma'am. Og happy trekking. So, ano may kalendaram, no? Ay, wala din mo naghatag. Ah, okay, lagan salamat, ma'am. Balikan ko mga kalendar. Sige. Salamat, no. Pao na ako akong item, no. Te, nabayran na ako sa tailor, te. Numero 1, te. Midja. Ang natakos sa ni ate 1/4 lang midja kung gipalit. Sa Panabo City. Sikat yun yan. Tanaw na to no kung saan na yung oras no. Sa mga kabaro nato diri sa Panabo no, shout out ko sa inyo. Paki-subscribe sa kuang YouTube channel mga kabaro. Numero 1 te 1. Midja. Paday ko nataksan ni auntie. Oh. Oy. Wala oy. Alang tanah yo pa. Sige ya, salamat ya. Ingon si Kuya mga kabaro, naadaw ko sa ABS-CBN nagtrabaho.
Tuwa sa kang ma'am. Te. Mga kabaro, humana ko palit og lansang mga kabaro. Karon ang nahitabo kalisod. Te, tagpilay mo saging te. Tagpilay mo saging. 30. Wow. Ala, uy. Organic nga saging gikan sa Panabo. Yeah. Sige te, pilian ko og asa lami ka uno na kini. Oh. Tundan siya tundan? Pinangay. Binangay? Kana siya mo ang lahi. Kinagpo. Akin gagmay lami no. Sige. May lang untag 1 kilo ra ka no, parang 30 ra ko mabayaran. Uy, 1 kilo ra gid siya. Pila? 1 3. 1 2. Sa 30, 36. para asa man na anong video? Sa YouTube te. Nag-video sila. Mm-mm. Vlog. Vlog. Nagatanaw kag YouTube? Sakay lang, uy. Ah. Kontak TV, subak. Yung mga kabaro no, nakapatong saging mga kabaro kay diri mamay maniudtos Panabo. Asa man na inyo nga Davao ma'am? Ay te, Davao te? bike mo? Oh, nagkarga na ko ni sa kan sa multicab niya. Diri gibike ako sa Panabo para ma-enjoy na to ang laag diri ba. Yung mga kabaro no. Mga kabaro no, pasulod na ko sa muang balay sa balay sa mga asawa di ay. Tay, agi lang ko. Tay. Mo. Namo mo. Oh, Natungan, nagulay. ito mo. Maduguhon? Oh, ikaw na yan sa mo. Oh. Salamat kay mo. Oo. Ako sa tabangan ng isa diri. Naana kay i-order mo tuan. Pa. Oh. May. Gusto man. Dita. Ito rin magpanduk-duk ya. Yun. Init. Makbaro no? Masawa na ito masawa dari ya. Uy. Oh. Ya, patin sa mga baro.